Sa mga katribo sa buhay ko. Ay, pastilan pagkanindot naman dahil nining kuanay gibitngil fantastic island na nami diri mga katribo. Pastilan yung nindutan naman din mga ka-idol ay mga tribo kawakwakan naghangkay mga lumod naglinya mga lumod lumod kini mga sakayan ba. pastilan. Okay, welcome to Gibitngil Fantastic Island. Naabot na magiging midri mga katribo kawakwakan sa Gibitngil Fantastic Island. Pagkanindot blue kays na nandito tubig mga kaidol. Unsar may nakalahi sa blue ug sa lagom mga kaidol. Ang dito desto lagom dig tubig day. Lagom kay daghan man kayog mga lusay pero diri baga tin-aw jud kays tanan jud. Tin-aw kay tanan mga katribo oy. Pastilan. Murag di nung taganahan na ni mo uli nun. Ari nang gusto mo brad, alin lang puyo brad? Oo. Mati kayo. Brad, murag ganahan na kari diri puyo brad? Ang kanindot mangud diri. Sa pag-ari gini mo nigsaka gini mo sa buntod ba. Tanaw gini mo di ka markanse. Palita magasin nyo kay mga talanawon. Kanindot kay view bitaw. Na may dagat to, nagka-view ang dagat nagka-blue ang color ba oh? Color coding kay dagat basos pagkalami naman eh. At luyo na. Brad, ang manok brad to dito brad. J. Hoy, mateg na minaw ba? Alright. Ang manok ba na dito? Tuwa. Ha, to asa dito? To dito. Luto na pa nato to. Luto na. Kay Ha? kadto ra gid. Atong jet fighter gud. Ang jet fighter na to dito habilin patimbang. Joke, matay bitaw mga ka-idol no. Sus ninduta gyud direk view mga ka-idol. Duolon ta na ron bi ato nang paduldulag jud tay bi. Sure, Robert. Welcome sa atong katribong wakwak. Okay, mga on sa ta. Muna ni mga ka-idol, naabot na midri mga ka-idols. Mga on sa midri mga katribo. Ayaw di kalimot sa mag-share sa video mga ka-idol. Mga katribo. Mga katribo sa tubad. Mga tribo wakwak. Maniud to sa takay maragutom na kayda pagikan na mo ngadto sa gikan pa mi sa Bugo apay pamahaw karon abot mi dire sakto gini pa niud to magluto pa. Magluto sa tagparapan na adto paniud to mga katribo. Duta saging guys namuso guys mga tribo guys mga ka-idol abot yun din sa laing baryo nanapod bin rin ng wakwak. Salamat ka nabot na kami dress ninyong balay. Thank you kay tanan sa pag-welcome nimo sa mua. Thank you kayo sa iyong pag-welcome sa mua. Thank you. Chiri ang kahas. Igagaw. Ay Brad, mayong udto Brad. Ay, gipaluto na ko sa manok. Kita yung malutoan na eh. G, kita yung malutoan na. May udto din Brad. Karon pag minakatla kasi yung lugar. Indot may gidan yung yuray diri. Kita ka na. Oh, wala. Katuloy ang manghod na ko kita sa imuha. Manghod na ko ka babae kay kita ko sa lungkos. Hindi man. Laay. O gigawas. Pan kay kadiri eh. Mani oh. Kaya na imuha. Yan. Ano ba mana?
Hinaot nga dili mo makalimot sa pag-share mga ka-idol, mga katribo kawak-kawakan. Salamat kayo sa inyong pagsuporta no sa mga followers namo ug sa mga viewers. Daghan-daghan kayo salamat sa inyong tanan mga ka-idol, mga katribo. Salamat kayo sa tanan sa inyong pagsuporta sa among channel. Hindi na pa naman bago. Thank you. Sa kung mama, kung balik, o dito.